to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanin. Padayon natong iampo ang kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan, ang kasulbaran ining na nagbangi nga mga nasod nga mupuli na unta ang kalinaw o pagsinabtanay. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagis pagsigig pamalit sa atong mga slots alang sa pagtukod nining atong kumbento, hatagan unta sa Ginoo og kalinaw ug kahusay ang ilang pagpuyo o mahimo untang malambuon kanunay ang ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, kaayo nga walay kinutuban, among sinugdan ug mag-aagak, ayaw pagpahilayo kanamo ug patalinghogi ang mga pag-ampo sa tanan nga nagaday kanimo. Pasaylua ang among mga sala ug iuli kami nganha sa kinabuhi ug ampingi kami diha sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Numeros. Ang Ginoo miingon kang Moises, pagsugog mga tawo aron pagpangispiya sa yuta sa Kanaan nga ihatag ko sa mga Israelita. Ang matag tawo nga imong suguon kinahanglan pangulo sa matagbanay sa Israel. Tapos ang kapatan kaadlaw na mauli sila gikan sa ilang pagpangispiya sa maong yuta. Miadto sila kang Moises ug kang Aaron ug sa tibuok katawhan sa Israel nga didto sa kamingawan sa Paran ug Kades ug gitaho nila ang ilang panaw ug gipakita nila ang mga prutas gikan sa yuta nga ilang gisusi. Miingon sila, nakaabot kami sa yuta nga inyong gipaadto kanamo, tabuno kini kaayo ug ania ang mga prutas nga among nakuha sa maong yuta. Apan gamhanan ang mga mulupyo sa maong yuta ug ang mga syudad kinutaan ug habog kaayo nga mga kota. Gawas pa niini, nakita namo dito ang mga kaliwat ni Anak. Ang mga Amalekanhon maoy nagpuyo sa Nigib, ang mga Hetehanon, mga Hebosehanon, ug ang mga Amorihanon atua magpuyo sa dapit sa kabungturan
ug ang mga Kanaanhon anaa magpuyo daplin sa dagat ug daplin sa suba sa Hordan. Apan gipahilom ni Caleb ang katawhan sa atubangan ni Moises ug giingnan, mangadto kita karon dayon ug puy-an nato kini kay mabuntog nato sila. Unya ang mga tawo nga mikuyog kaniya miingon, dili kita makabuntog sa katawhan didto kay sila mas gamhanan kay kanato. Pinaagi niini gidala nila ngadto sa katawhan sa Israel ang bakak nga taho bahin sa Kanaan. Sila miingon, ang yuta nga among gipangispiyahan mao yuta nga dili mohatag og igong abot nga makaon sa mga tawo, ug ang tanang tawo nga among nakita mas tag-as ug dagko kaayo. Nakita namo didto ang taga Nephilim nga anak ni anak nga gikan sa Nephilim, ug kun itandi kanila, kita sama lamang sa mga apan-apan. Unya ang tibuok katilingban naninggit ug kusog, ug niadtong gabhiuna nang hilak sila sa kaguol. Ang Ginoo miingon kang Moises ug kang Aaron, kanusa ba mohunong pagbagulbol bato kanako niining dautan nga katawhan? Nabati ko ang mga mulo sa mga Israelita bato kanako. Ingna sila, ipanumpa ko, nag-ingon ang Ginoo, buhaton ko kaninyo ang inyong gipangayo. Ang inyong patayng lawas, mahibilin dinhi sa kamingawan. Ang matag-usa kaninyo nga nagpaniugon ug kawhaan katuig ngadto sa itaas nga nagbugulbol bato kanako, dili makasulod ni adtong yutaa. Sumala sa gidugayon sa inyong pagpangispiya ni adtong yutaa nga kapatan kaadlaw, kapatan usab katuig nga magantos kamo sa inyong kasalanan sa ato pa, usa katuig alang sa matag adlaw, ug sa ingon masayran ninyo unsay kahulugan kun ako batok kaninyo. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini, sa walay duha-duha buhaton ko kini niining dautan nga katawhan nga nagkatigom batok kanako, matapos sila dinhi sa kamingawan ug dinhi mamatay sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Kami nakasala, kami ug ang among mga ginikanan. Nakahimo kami og kasalanan, nakabuhat kami og kasaypanan. Ang among mga ginikanan didto sa Ehipto, wala magpalandong sa imong mga buhat nga katingalahan. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Apan nalimot lang sila dayon sa iyang mga buhat. Wala sila magpaabot sa iyang tambag. Ilang gipasagdan
ang pagpangandoy didto sa kamingawan. Ug ilang gisulay ang Dios didto sa awaaw. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Nalimot sila sa Dios nga nagluwas kanila, nga naghimog dagkong mga buhat didto sa Ehipto. Katingalahang mga buhat didto sa yuta ni Ham. Makalilisang nga mga butang didto sa dagat nga pula. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, nalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya mibiya sa Hesus niadtong dapita og miadto sa kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babayi nga taga Kanaan nga nagpuyo niadtong dapita miduol kaniya og mituaw, "Sir, anak ni David, kaluy-i in taon ako. Ang anak kong babay giyawaan og nagantos pag-ayo." Apan wala motubag si Jesus, miduol ang iyang mga tinun-an kaniya og miingon, "Papahawaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato og saba kaayo." Unya mitubag si Jesus, "Gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel." Apan miduol ang babay og miluhod sa atubangan ni Jesus, "Sir, tabangi in taon ako." Miingon siya. Si Jesus mitubag, "Dili maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro." Ang babayi mitubag, "Tinuod kana, sir, apan bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumho nga mga hulog gikan sa lamesa sa agalon." Ug si Jesus mitubag kaniya, "Inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo." Og niadto dayong gutlua na ayo ang iyang anak. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kini si Jesus kanunay gid ni siyang mangita og dakong pagtuo gikan kanato. Dili tungod kay gitagaan tag dako o gamay nga pagtuo, kundili
kita nga mogamit sa pagtuo, tininuod ang atong pagtuo. Lingi ako na imong tupad, ing na tinuod yung kang nituos Ginoo. Ang kanang wa mulingi, gaduda pa nas Ginoo. Daghan nato magsigig simba, usahay kuyog na ginatong Ginoo. Bisan sa experience ni Jesus, panahon nga nagkuyog sila sa mga apostoles, si Tomas, si Judas, na nagduda ni Jesus. Bisag na banhaw na si Jesus, si Tomas, gaduda lang yapon. Naagid na, normal na siya. Subulahan kadtong naay tinuod nga pagtuo. O kinsa maning tao nga tinuod ang pagtuo, sama aning babae nga kanaanhon, ningon si Jesus, pagkadako sa imong pagsalig o pagtuo, matuman ang imong gipangayo. Unsa may kinaiya sa babae, ikumparar sa kinaiya aning mga pinili nga katawhan sa Ginoo ang mga Israelita nga gihisgutan sa unang pagbasa. Ang babae, bisag nganlag iro, nagpakairo. Ang mga Israelita, nagpakaginoo. Bisag isugo na gid sila sa Ginoo nga motabok na dito sa pikas yuta, niingon yung dili ta motabok kay mga matay ta, mapildi tas gubat, mapildi ta nila, gamhanan ra kaayo sila. Mas nituo sila sa ilang panghuna-huna o sa ilang pagbati kaysa pulong sa Ginoo. Daghan nato ingon ana. Nabitang gahuna-huna ta nga makaayo gyud nato kun maayo ta sa atong sakit. Labi na gyud ang imong masakiton kay batan-on pa, imong anak 15 anyos na kanser na, nya hangyo jud ka Ginoo, bata pa in taon kay ni siya, ayuha in taon siya, nya kay wa man gyud maayo, namatay man gyud noon, hala mahay dayon. Ginoo nganong wa man nimo pamatia ang among pagampo, di ba? Oy, tubag. Oh, Ginoo bag-o pa in taon ming minyo, nganong nataktak mamis trabaho, nganong nisira maning among kompanya, tagai in taon mig panginabuhian kay ni anaraba muduhan naraba ni kabuk among anak, unsaon lang namo pagbuhi niini. Nya kay wa man gidayon ka trabaho, wa na say magpautang, hala mahay des Ginoo. Ginoo may pagmamatay na lang mi, di man day ka maminaw sa among hangyo. Ana nya mo text pud nga rispari, maingon sang pari, wa na gyud koy kolekta, hurot-hurot na gyud. Ginoo pagkawa gid nimoy ayo, di man kakakita sa among panginahanglan, nya magtan-aw day ka sa imong silingan nga wa gi simba-simba, sige lag-inom, porti pag yung mga dawua, nya ni asinso og maayo, ni asinso nag-anam og kadaghan ang ilang mga sakyanan, nagkadako ang ilang income. Moingon din ka, unsa man ka Lord, paboran man na nimong way mga simba-simba, ako nung sigig simba, mopalit pag yung kog slot, nganong dili man ko nimo hatagan aning akong gipangayo. Naata ng kinaiyaha, o kanang kinaiyaha, mo na'y tinuod nga kinaiya nga murag iro. Oh, at tanawan ng iro, bisag kung saan ni mo bugaw, basta gusto gina siyang muusig gina siya. Anang iro, musod na din ni simbahan, bugawa, di ba mutuyok rin ang anto, mubalik rin na siya din eh. Kanabang, bisag ato na yung giatiman, magsaba-saba lang yapon. Nang inyong iro, mga pinangga kayo, di gina ninyo butangan anang dayapir, magka muritsing ginang inyong salog sa mga ihi o sa mga hugaw, di man ginamuatog CR, asa na muatog CR, adto pa na sa imong bed. Kaya nga naman, iro manggod. Umabta nang mayon ko ay ginagpasimbahang inyo mga iro din, bisag inyo pa ng kugos-kugoson, ayaw, ibutang lang na dito sakyanan kay imo man ang kalipay, imo man ang pet.
ala dito na sa imong sakyanan ayaw ilusa dinhi kay di gid na musimba kay iro man na ingka oy buutan man imong iro pader behave bang kay nistanan ay o lagi behave lagi na pero ikaw man noon mo dili behave nganong imo man nang ilusad nga di man gid na musimba ana no ang atong palusaron ang musimba ang kanalaging bata sige man nagdagandagan tao man na ang kanang tao musimba man gid na sige tudluin ang bata o di ba madugay anak nindot na kay nagbatasan porte na nang musimba dinhi mo reply pa na magani bata dinhi nga sa una sabaan kay nastanan karon porte nang kusuga mo kanta kita na mo magkita may bisan asa mo ingon pa pader nga nasa ko'y bag-ong kanta nako may di ay siya 4 na biya ko hapit na biya ko mo eskwela kay mo 5 na ko inana ba yang iro mo ana din na di man mo anang iro mo na ang tinuod ang nagtuo ni Kristo dili mahadlok kon nganlan og dili mao ang importante nasayod siya kinsa ning ginuhua nga iyang giduol ang importante nga mosugot siya bisan unsay isugo sa Ginoo og ingala niya kay sayod siya nga ang Ginoo mahigugmaon gyud kaayo mao na sa ato diring tubag sa salmo Ginoo hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod nganlan kag iro ingon siya sige lang Lord kay bisan gani ang iro makakaon mas mga mumho nga mahulog gikan sa lamisa sa agalon pasabot maghuwat lang gyud ko unsay akong makaon madawat gikan nimo kay nituo jud ko nga ikaw ang akong agalon sige lingi ay mong tupad ina mo sugot kag nganlag iro ana mosugot kag tagaan lang kag mumho kamo mga asawa mukaon inyong bana kusog kay mo habhab nya inig hangtson ni mugsaw tagaan lang kag mumho musugot mo mga asawa ha mga naon ninyo ambot lang ka labi na jog ikay galuto unya ang ihatag nimo mumho ra igtan-aw nimo sa kaldero mumho na lay nahibilin kay gihurot yung habhab sa imong bana nga sugarol ra ba kay istanan bisyoso ra ba kayo unsa man mosugot mo ana o makigbuwag og mosugot gani mo congratulation maingon day na ang Ginoo pagkadako sa imong pagtuo kay andam kang mahimong iro aron matuman ang akong sugo nga higugmaa ang imong bana sa kasakit og sa kalipay sa kahamugaway ug sa kapitos sa panangusa sa sakit ug sa maayong panglawas hangtod ang kamatayon mubulag kaninyo tanawa di ba di jud kadangatag usa ka tuig patay gyud ka ngano man mumho ra gud imong gikaon pero namatay ka nga nagtuman sa sugo sa Ginoo moingon ang Ginoo sige sulod sa akong gingharian puno sa pagkaon ilimnon og kalipay nga way katapusan natanawa ang mga Israelita gidala sila sa Ginoo gikan sa kaulipnan ngadto sa yutang gisaad pero pag-abot na nila sa utlanan nga padong na sila mulabang nireklamo nagbagulbol sila matud pas Ginoo diri isaad nako ang nag-edad og 20 anyos pataas nga nagbagulbol bato kanako mga matay mong tanan dinhi sa desierto di na mo katabok didto sa akong yuta nga gisaad ay jog reklamo wa mo reklamo anang gibutangan nato gate diha ang atong daan diri dapitas kilid reklamo gani mo digin mo sulod sa yuta ang gisaad magkusmo ra ginang naong ninyo di gyud mo ka-appreciate nga nindot na dek ang agianan diha padong didto
Nya kay di man mo ka-appreciate anang daan diha nga may na kay natong pagkahimo ngadto padong inyo dayong parkingan sa inyong mga motor, butangan sa inyong basurahan, parkingan sa inyong sakyanan. Nya mohimuon dayon ninyong rason nga pitos kay daan dili mahimong tuwi kay inyo manggibutangan sa inyong mga kaugalingong gusto. Di na sad mo ka-appreciate diri sa luyo nga ato sa nang gigastuan diha aron manindot ng daan diha para sa taga dire. Parkingan gyapon, butangan gyapos mga butang ang karsada hantod himuon dayong rason nga di na kaagian. Nya siging reklamo kay nganong gialihan dinhi. Nga buangon mo. Wa mo kapamalandong. Mas grabe ning atong gibuhat nga gipangparkingan ninyo ang daan nga agianan. Kita sigit ang gasto ang nagminilyon para monindot nya inyong parkingan. Ang gobyerno siging gasto ang nagbinilyon nya inyo lang ang konon nga kamoy tag-iya. Parkingan ang inyong sakyanan, habol-habulan pa ninyo diha. Nya reklamo pa mo o klaman, reklamo pa mo gatuon mo sa officials barangay nga hipusa sa ni dinhi kay obstruction ni. Reklamo pa mo inyo pang hulgaon kita tas eleksyon. Hapit na rabas ang eleksyon. Kita tas eleksyon. Nya ang mga barangay officials sad nga hadlo kayo anang punga nga kita tas eleksyon, ala bahala nag-angayan nga papahawaon, di lang yun papahawaon. Bisan pag nanay order ang atong gobyerno nga kanang tanang mga squatter diha sa government properties ato nang i-relocate, di lang yapon ma-relocate mga partigyong mga isuga bisag dili ila daghan kay na dinhi sa atong nasod, di ra dinhi sa atong parokya. Nya gamay ganing bikil nga sila kunuhay na diskontinto, hala reklamo dayon isigihan din tag post anang social media. Mao na nya asa man mo padong dili mo makasulod sa gingharian sa langit. Kanang mga reklamador na anas gingharian sa impyerno. Tanawang mga naong sa reklamador murag mga yawa. Gipangitag taong reklamador nga ang naong smiling. Sige. Gilingay mo tupad na ikaw reklamador ka. Tanawa ay pag-observe ka mo kanang taong mo reklamo tanawang naong di ba mura dayog yawa. Ngano man ni? Ngat mo ni nani? Di ba gingnanta mo? Di ba mo ni akong gusto? Di ba nawang naong pero kanang di mo reklamo maingon ra bitaw. Ay sus dawaton lang na nato oy. Ay okay ra man. Nindot kay naong, no? Ang kuyaw kun ang kusog mo reklamo nagpakaron ingnon nga nagsigig simba dinhi. Nya mga yawa day kay batasan. Dili gani mo tampo sa mga gastuhanan bisan na lang pagpalit og slot, di kay mo tampo. Unya may kay mo pahimo sa atong himuon nga nindot pero og di sila kauyon bisag wa sila katampo sige gyapon reklamo. Og mao na ang nahitabo sa mga Israelita, nakatampo bagod sila sa paglabang nila sa Red Sea. Ang gipauwan sa Ginoo nga pagkaon nga naglakaw sila sa desierto ug ang tubig nga gipatubod diha sa batong bantilis, nakatampo ba sila? Giatiman sila sa Ginoo. Ang ila ra gyud reklamo. Mao na ha, bantay mong mga reklamador. Ako din wa jud ko reklamo. Sige lang jud kog pangayog slot. Bahala na mo dihag muhatag mo dili insya padir ato na lang nang ikuta-kutas kada pamilya, kadaghang pamilya dinhi nako ayaw slot atong gamiton kay naay mga tao nga bisan pag nindot kay pagkabutang di gyud ganahan mo tampo nyag imo nang kutahan mo samot gyud nagkasuko. Mas maayo ning slot kay sa gusto lang naay nagsigig balik-balik og palit og slot na gani uban di na maihap og pila na kahigayon sila nakapalit og slots. Ako gani kada semana mo palit sa kog slot gikan sa akong stipend nga produkto aning akong dupa-dupa. Di na maihap sugod pa atong pagsugod 2020
sige na kog palit og slot kada semana. Di gina mo mino sa napo ka slots akong paliton. Magkwenta ko ana, di oy ngano man kining simbahan mao ni ang simbahan nga akong gihigugma. Mao ning simbahan na akong gialagaran. Ako ba'y haw dinhi? Dili. Igo ra kong nangalagad dinhi. Ug mukuyog mong pangalagad, ngilingay mong tupad. Yung na, mukuyog kang pader o pangalagad. O mukuyog gani mo, online man or dili, mga territorial, hala, pamalit mong slots. Kanara, gamito na nato para sa kaayuhan sa atong katilingban, dili aron magsigitag reklamo, ha? Karon, di lang kita mo reklamo kay nidaghan naman ang nahalin. As of yesterday, ang atong SBF dag nga slots nahalina na og 40,051 ka slots. Na gamay na lang kayong nahibilin. Sa una maumta ni dako. Karon 35,949 na lang. Pastilan. Nya karong Sabado kutob ang akong pagkwenta sa atong katong 4-slot challenge kay napamay naganamanam og sulod. Pero nihunong na ni atong Domingo. So as of yesterday ang na kwenta na nato or nadawat na nato nga 4-slot challenge niabot nag 1,628 ka 4-slot challenge. Reklamo pa kaani. Nya kinsa maning nang hatag ang mga tao nga mituo nga kining atong gibuhat dinhi kabubuton sa Dios ug makaayo sa atong simbahan ug sa katawhan. Hinaut unta kitang tanang mga Katoliko magbag-o na ta. Ipakita nato nga kita sama ni ining babae nga kanaanhon kamaong mudawat sa kabubuton sa Dios bisan usahay murag sakit or murag dili na tawhanon nga kabubuton. Sama ni Maria, dili na gito tawhanon ang iyang nakita nga ang iyang anak nga buutan kaayo, gidakop, gikulata og maayo, gipapasan sa cross, gihubuan pagyud sa tanang sapot o gilansang sa cross nga way sapot hangtod namatay. Dili na to tawhanon ang nasinati ni Maria. Pero si Maria midawat ana nga mapaubsanon, sige lagsulti matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Nya unsa may resulta? Nakabot ang kaluwasan sa tanang katawhan, naabli pagbalik ang langit, makasaka na taglangit, ug labaw tanan si Maria gihimo ng rayna sa langit ug sa yuta, ug ang iyang anak nga gibitay sa cross nahimo ng hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Dota no? Man mo malipay mo ra mamog nangatog. Sige, manindog lang ta para makamata mo. Mga igsoon, giguba ni Kristo ang babag nga nag-ulang sa mga Hudiyo o sa mga Hintil tungod sa dakong gugma o pagtuo sa katawhan. Busa malaumon kitang mudangop sa pag-ingon, makagagahom nga Dios kaluyi kami. Makagagahong nga Dios kaluyi kami. Nga ang simbahan lukop sa tibuok kalibutan, mamahimong agianan sa kaluoy, sa kalinaw ug sa gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Makagagahong nga Dios kaluyi kami. Nga isip katilingban sa mga matuuhon, dili unta kita mabahin tungod lang sa gamayng mga babag sa pagdumot ug kayugot, magampo kita sa Ginoo. Makagagahong nga Dios kaluyi kami. Nga ang mga inahan nga nahingawa ug nabalaka pag-ayo sa kahimsog sa ilang mga anak, dili unta magmakawang sa pagdangob kang Jesus aron matabangan ug mahupay, magampo kita sa Ginoo. Makagagahong nga Dios kaluyi kami. Nga magpakita kitag pagpangga ug pag-amuma alang sa mga nanag-antos nga katawhan,
sa walay pagsapayan sa ilang kahimtang, sa ilang kaliwat o tinuuhan, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, kaluoy kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, kaluoy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, kaluoy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, kaluoy kami. Nga sila nga mihali na gikan niining kinabuhia, magsagdia hangtod sa hangtod didto sa langitnong puloy-anan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, kaluoy kami. Makagagahom ug mahigugmaong Amahan, dawata ang among mga pangamuyo, nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Nawawata o Ginoo, kining among pangagasa, imang sa mugma, sa bawsan pusa. Kining manong, kining inom, ginaman sa kamot sa tao. Mga grasya, mga samong pangaliya, ihatag na kanamo, ulangit ng aman. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok iyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon santusa kining mga gasa ug itugot nga ang among mga espirituhanon nga sakripisyo maghimo kanamo nga gasa nga tunhay alang kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manangaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma. Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos,
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa iyong damay yun sa langit. Ang kalaro namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maygon raga pasaylo kami sa mga nakasalakan namo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay
hinunuan wasa kami sa daatan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang gingarian, hanggang humugang imaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay, kalawat kanimo, apan ipamulong lamang, maayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of it, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. We'll sing his praises, magnify the Lord. The angel of the Lord comes from those who fear his name, to save them and deliver them from harm. The lions roar with hunger, we lack for no good things. No wonder then we praise him with our song. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. We'll sing his praises, magnify the Lord. We'll sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita.
Ginoo, pinaagi sa pagkalawat gihimo mo kami nga bag-ong mga binuhat o gihatagan mo kami sa kabaskog sa bag-ong kinabuhi. Panalipdi kami pinaagi sa imong gugma ug andama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga kalinaw. Niya ang makatagamtam raani kadturang dili reklamador. So ay nagyog reklamo aron permanenteng malinaon. Salamat sa ato mga kaigsuunan nga way reklamo-reklamo, sige lang yung palit og slots kung kanusa sila dunay ikapalit. So hangtod karon nagsigi patagdawat aning mga slots nga SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces. Sa ako nang gikaingon kaganiha, ang atong halin as of yesterday, niabot nag 40,051 slots, ana apay 35,949 ka slots nga available. Nya ang ato sang 4 slot challenge niabot na og 1,628. Karong Sabado mo'y atong final nga paghatag sa tanan nga ni-appeal sa 4 slot challenge. Niining tanan, daigo nato ang Ginoo ug atong hatagag masipang pakpak ang ni-appeal ug namalit. Salamat kayo. So akong usbon kanang atong gate nga gibutang diha, pag-signify na nga alternate way ra na diha ning kilid sa simbahan kung mag one way ta, alternate way para sa mga sakyanan, motor o four wheel. Kanang panahos Domingo, mag one way man ta ana, so muna agian na diha kay daghang sakyanan ug dagko nga mga okasyon sa manang kasal, atong pista, nobena mass, daghang manambong, so ato nang i-one way. Pero regular days, regular hours, tao ray makaagi diha nga mubaktas gikan didto padong dire. Ang tao way problema kay makalusot-lusot ra. Pero ini kagabi mga alas 10 sa gabi labing dugay ato na sa nang i-close diha, wa nay tao, wala na say sakyanan nga makaagi. Ato lang nang tabangan, suportahan, di man na para sa tong kadautan kung dili sa kaayuhan sa atong parokya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magamahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon.